The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Now we should take note always that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. And for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan una ang atong pagpangandam, atong susihon ang tagsa-tagsa nato kakalag, alang ka natong mga magtutuo, gimanduan kita sa Dios sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, rebound technique, ang kumpisal, pagsugid, paghingalan sa atong mga sala. Mga sala ba sa una-una, sa dila, o sa buhat. O galang kanimo higala nga dili pa luwas, gikinahanglan imong paggamit sa imong free will sa paghimog desisyon, sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, o ikaw maluwas. Busa sa hilom, magampo kita. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining lain nga adlaw, imo kaming gidala dinhi sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat o Diyos sa imong paglugway pa sa mong kinabuhi, timaylan nga ikaw na pa'y plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Nining adlaw, tudlo pa kaming dugang wa kamatuoran, ikan sa imong mga pulong, imong nauna, aron kini among maggamit sa among pagatubang sa among pagkakristuhanon, pagkaanak nimo, aron kami madinaugon sa among Christian life. Kayang tanan among ipasalamatan tungod lamang sa ngalan ni Kristo among manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga kaigsuonan. Salamat, pasalamat sa Dios nga iya pa kitang gilugwayan
We are alert pagkakaroon. We are in good health. I hope you are. O natay lantip ang atong pangunahuna o busa kining tanan. Kumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan nga hilisgutan niya man kita gihapon sa atong topic nga God's 10 problem-solving devices for believers. Kining maong mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran, alang kini sa mga magtotoo. Kay dili pa man kini magamit sa usa ka di magtotoo. Busa when you are an unbeliever, niining buntaga o niining hapuna, as the case may be, sa itakman ninyo diha, then alang kanimo dili magtotoo, itutok kay mong pangunahuna sa unsa may among pagatunan aron napo kay mapupo bason ra nga ikaw magiyahan sa Espiritu Santo o ikaw this will lead you to accepting and believing in Christ as Lord and Savior. Okay? So, padayon kita sa atong gisugutan, God's 10 problem-solving devices for believers. Now, sa Ecclesiastes 3:4, ato maning gisgutan last time, nagaingon kini, there is a time to weep, there is a time to mourn, a time to dance. That means there is always a time for everything, di ba? Nagyod kanunay panahon alang sa tanan, for everything. O kining maong topic related kini sa atong main subject o doktrina nga mao ang God's 10 problem-solving devices for believers. So, naay panahon. Di ba naghisgot mangita usa sa suliran maong kamatayon? Death. Suliran man eh. Apan lain og pananaw, dili magkaparihang pananaw sa usa ka magtotoo, itandi ngadto sa dili magtotoo. Okay? Ang magtotoo sa iyang pagtanaw bahin sa kamatayon, this is a victory. Og daghang mga supporting verses na gayon niya na kini kadaugan gani sa Dios. Labi na kung kanang maong magtotoo, kuwaon na siya sa Dios, sa taliwa sa iyang, dili kay maing lawas, kundi taliwa sa iyang hingnunta pagtuman sa kabubuton sa Diyos, sa plano sa Diyos ang kinabuhi. So, siya nagkakabot sa spiritual adulthood, nagkakabot siya sa tumong common goal sa tanang mga magtotoo nga mao ang spiritual maturity. So, he has reached capacity for life ug busa victory ang iyang kamatayon. Okay? Apan sa duha mga kaklase mga magtotoo, na ay magtotoo nga loser, na ay magtotoo nga winner. Kini naga-aplikar lamang kini sa mga winner believers. Nagakabot sa ilang tumong nga mong spiritual maturity o capacity for life. Kung mamatay ni siya, it's a victory o siya mananaog dinhi pa sa yuta o mananaog siya sa pag-adto na sa eternidad. Apan ang usa ka magtotoo nga loser, pildiro, dili siya makisinatig ingon. Kaya ang iyang kamatayon mura kuyaw alang kaniya. Wa siya magahinam-hinam sa pag-atubang niya na. Kuyaw kay ngano man. Loser man lagi siya, wa man siya pagtagad sa pulong sa Dios, wa siya magamit ng mga kamatuoran sa iyang pag-atubang niya na. You see? So, dili ingnon ta dying grace ang iyang kamatayon, kundi sin unto death. Ang sala nga makamatay. Kana sa mga loser. Apan sa mga winner believers, mao nang dying grace. So, nagkalaing pananaw nimo.
ang imong pagtanaw. Nakaron mo tas dili magtotoo, samot na. Kuyaw gyud kaayo pala para nila ang pag-atubang o kamatayon. Kaya nga naman, na may ilang kahadlok sa wa nila masayri. O nagingon og fear of the unknown. Unknown, alang kaniya, luyo sa kamatayon alang kanila, wa gyud sila alamag. You see? Kaya man sila makakaton unsa gyud ang kabuton sa Dios, unsang kamaturan gikan sa pulong sa Dios. You see? Wa siya makuptan sa pag-atubang niya na. So mo na nagkalahi. So there is always a time to weep, a time to mourn, a time to dance. That means there is always a time for everything. Now, of course, kadtong mga magtutuo nga mga mananaog, winner believers, sila pag-atubang niya ng kamatayon, sila samtang din pa sa panahon, believer in time pa sila, ilang lukat ang panahon. They purchased or redeemed the time. Kaya sayod sila sa pulong sa Diyos nga they have to redeem the time because the days are evil. Dautan gini nga itong panahon karon. Musa gikinahanglan nga atong musanong kita niya ng mando sa Dios, mandate niya nga redeem the time, purchase the time, pinunsa maon, unsaon man pagpa-purchase nimo sa time. Kini nga itong gibuhat, pagtuon sa pulong sa Dios o pag-metabolize niya na pinagi sa Espiritu Santo o kinamahimong tinuod, klaro, tataw diha sa iyang kinabuhi. And God is very real na sa iyang kinabuhi. So, inikatubang niya nining maong sitwasyon, then He is ready. Ang usa ka mananaog nga magtutuo, andam kaayo siya. Maginamhinam pamanggani siya. Bisan ganis pagtagbog mga suliran, unsa? Okay, relax ra kaayo siya. He faces it with ease, with calmness, with tranquility. Mao nay pag-atubang niya na di pa gusto niya na, o sinati niya na. So, it's a matter of choice na po. Okay? So, timing sa Diyos ang ilang kining mga mananaog ng mga Kristohanon, nahibaw na sila sa pagpasibo yun sa timing sa Diyos. Binagi sa ilang pagtuon sa pulong sa Diyos. You see? Now, kay subject mo ni, what I mean is, topic usab kining timing. Kay kini, ubos man kini sa mga suliran sa kinabuhi. So, talking about timing, this is also under the problems in life. The doctrine of timing. Timing in the life of a Christian is very important. Labihas pagkaminungdanon. Ngano? Tungod kay ang Dios ana siya kaugalingong hingpit nga timing. Gikinahanglan nga atong pag-synchronize, pagpasibo sa atong timing ngadto sa timing sa Dios nga hingpit. So we can go onward. Makapadayon kita sa pagsibog sunahan ingon nga mga Kristohanon. Kay di ba atong ingon kanimo last time nga all of life is decision making. Mao na mohimo gitag decision matag gutlo o ingnon ganitag gutling sa atong kinabuhi. Every moment, every second mohimo gitag decision. Ug kinahanglan sa paghimo niya na nimong maong desisyon na unsa nahiluna nasibo sa timing sa Dios. Kay mohimo magitag a lot of things in life on a moment by moment basis. Mohimo tag desisyon. O every time we make a decision, matagigay mahimo tag decision, we have to consider one thing. Nga is the decision we make in sync with God's timing. In sync ba gyud na? Sibo ba gyud na? Sa unsa? Timing sa Dios. You see? Okay, timing.
How do you do this thing in sync with God's timing? Well, ang timing sa magtuto, kinialang ka nato mga magtuto, is supposed to be in sync with God's timing. Supposed to be. There are many things in life, daghang mga butang sa kinabuhi nga we have to have timing in sync with God's timing. Timing sa eskwelahan, timing sa atong pag-drive, pagmaniho o sakyanan, timing sa atong paglakaw, timing sa tingali pagkanta, etc. Timing. Tanang lihok na ito ning kinabuhi, kinahanglang timing. Napananglitan, ako kanta i-implo din imong paglakaw. Kung dili ka timing, ang imong paglakaw, so may tabo nimo, di ba lukapa ka, awaman ka ang timing, may mo ba di idungan nimo forward ang nimong duha ka tiil, kasi dili na timing. Mao nagikinahanglan ang hustong timing. Mao ni. A believer whose timing is not in sync, wa masibo, wa pariho, wa gyud matukma sa timing sa Dios, is in big trouble sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Di ba? Magkalisod gyud siya. In big trouble. That's why gikinahanglan nato sa pagkat-on that at the moment of salvation starts our timing in sync with God's timing. Yes. Nga nagyong higayon nga imong gituuhan sa Ginoong Hesukristo. Kanang imong timing gikinahanglan na. We have to have unsa in sync nga timing sa Dios. Now, unsaon? O lagi pa studying God's Word where we can be in sync with God's timing. Kaya maura man ni pagi nga ma-in sync kita sa timing sa Dios. Now, okay pananglitan atong isgutan ra ko ni gamay. Kini bang mga ambisyon nato sa kinabuhi? Well, mo may dautan sa paghimog mga ambisyon sa atong kinabuhi. Gikinahanglan na labaw na natong mga Kristohanon. Apan kinahanglan nga kanang mga ambisyon nimo sibo pod sa Dios, sibo sa iyang kabuton. Dili kay mga tawhanon ang imong mga ambisyon kanang ginganlan nila inordinate ambitions in life. You see, inordinate. Wa gud haom sa kabubuton sa Dios, imong tinawhan, imong kinaugalingon. So, you will always be in trouble gihapon. Kasi bantay. So, wa magihapon na masibo. Wa ma-insync gihapon. Now, di ba nagaingon ang pulong sa Dios? Matthew 6:33 ug ang Lucas 12:31. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. O, lugangan pa na sa Kolosas 3:17, whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. See? Now, diha sa Lucas 12:20-24, ato ra kuning isguta gamay. Kinibahin kini sa mga magtutuo. Kini magbahin man natong mga magtutuo. Believers who have inordinate ambitions in life. Ato pa ang iyang paghimo niya ng mong ambisyon, matunong gyapon sa kabuton sa Dios, not in sync. Okay. Diha sa versikulo 20, yan ang maong libro. Kapitulo 12, Okay, it says, verse 20, but God said to him, you fool, this very night your soul is required of you,
and now who will own what you have prepared? Verse 21, so is the man who stores up treasure for himself and is not rich toward God. Versikulo 22, and he said to his disciples, for this reason I say to you, do not worry about your life as to what you will eat, nor for your body as to what you will put on. Now, kining versikulo 22, ang unod gyud ni ini, maong teksto, mao kini, do not fear for anything. Ayaw kahadlok sa bisag unsa. Do not be anxious. Ayaw pagka kanang kahigwaos. Mura ka kanang nabalisa. Okay? Mao ni ang mando sa Dios. Do not worry. Do not fear. Tandi ka na gani sa unsa. Diha sa versikulo 23, musibog ta. For life is more than food, and the body more than clothing. Verse 24, naniya na ang iyang pahimangno kanato. Consider the ravens, for they neither sow nor reap. They have no storeroom nor barn, and God feeds them. How much more are ye better than the fowls? Na, ngano sige kabalaka nga tuwa ganing mga langgam, wa gani sila manggit tanom o pugas o magaani, wa man gani sila unsa barn nga ilang kabutangan ng ilang kinitaan. Apan ang Dios nagapakaon kanila. How much more nga ikaw nga anak na sa Dios, dili siya atag kanimo, pakaon nimo. Now, kini kong mga magtutuo ha, kining isgutan nato dinhi. Mabalakon, hadlukan, unsa pa. Kaya nga naman lagi, kaywa man lagi sila makakaton sa unsa gyoy tinuod, matuod, kamatuoran. Wa man lagi sila pagkaton sa pulong sa Dios. Mo nang mabalakon gyud ka kung wa kay nakatunan nga pulong sa Dios. Nga mao man ay kaligunan nimo. Ingon nga magtotoo. You see? So, mando sa Dios, do not fear for anything. Do not be anxious. Kay ang Dios God, why pagkasipyat sa iyang pagsangkap kanatong mga magtutuo. Kay usa ni God nganong naingon kining maong magtutuo, pildiro ni siya. Okay, he is a defeated kanang loser believer. Ani prinsipyo din kung wa kay doktrina, wa gyud kay pag-ila, wa kay pagsabot, bahin sa logistical grace. Ato ning hisgutan. Now, ang prinsipyo gud ni mo kani, there is no security apart from God's logistical grace. Why security? Okay. Logistical grace. Unsa man yun yung logistical grace? Doktrina ni. Doktrina. Pagtulunan gikan sa unsa? Biblia gikan sa Dios. Una niini, ato kunong define nun kuning logistical grace. The biblical definition of logistical grace anaa nimo unsa? Makatuni diha sa 2 Korinto kapitulo 9 bersikulo 8. 2 Corinthians 9:8. O kini nagaingon, God is able to make all grace abound toward you, so that always have all sufficiency in everything, you may have an abundance for every good deed. Now,
we will always have enough for every good deed. And those good works are done through divine enabling. Okay? Pinagi sa Diyos nun nga pagtabang kanato. Definition. Logistical grace is divine planning. Plano ni sa Diyos. God has a plan for divine support. He has a plan for divine provision and blessing. Ang logistical grace, panalangin kini alang sa katumanan. Nga imong matuman ang kabubuton o tuyo sa Dios sa imong kinabuhi. Kaya kung wala logistical grace, di gihapon magsilbi. Mo nang appeal ni sa plano sa Dios. Plano ni sa Dios for divine support, divine provision and blessing. Usa pa po, God provides life support. We are on God's life support. In fact, the very reason why you are still alive, tungod lagi sa unsa life support sa Dios. Ang labing tinuod, na ay life support nga gihatag ang Dios kanato mo nga gaginhawa pa kita, buhi pa kita. Logistical grace is based on the personal love of God nga gidirekta ngadto sa tanang mga magtotoo. Sanglit ang Dios hingpit nga pagkahustisya, ang iyang pagsangkap, His support of every believer is perfectly fair. Hingpit yun ang pagkamakiangayon. God is infinitely fair. Okay? Niya pa, ang matag magtotoo does not get an equal amount. That is not what fairness means. Angay-angay. Ang ibot pasabot. Angay. Ang Diyos makiangayon. Hingpit nga makiangayon. Way pihig-pihig siya. Okay? Way pinalabi siya. Each of us gets exactly what we need for our life and our mission. Na, kung ikaw, you're involved in a missionary work or like evangelism, then God has provided you exactly what you need for your life and your mission. Dugang pagyud niya na, ang logistical grace, wa ni magalakip, wa ni magaapil sa tanang mga tawahanong mga abilidad or moralidad o talento o paghatag o pagsakripisyo, serbisyo, or any other method of gaining or earning God's blessing. That's not logistical grace. What is the criteria? Unsa ba ang criteria for logistical grace? Number 1, niya nang higayon sa imong pagkaluwas. Perfect divine righteousness has been imputed in your soul. Diyaw mo na, ang hingpit nga Diyos nung pagkamatarong, gi-sulob diyan kanimo, gi-impute, ni in English, gi-impute, gi-suluban, inon lang nato, diha sa imong kalag. Romans 3:22, na nasa Roma 3:22. Now, ikaduha, uban niya ng hingpit ng pagkamatarong nga gisulob sa Dios diyan nimo, ikaw nga magtotoo kalifikado na nga modawat na sa life support o panalangin. Hinumdumi, ang Grace Pipeline, hinumdumi ka pa na? Grace Pipeline, kining Grace Pipeline, ingnon tagi, kumparal na nato og tubo. Okay? Na tubo. Gray sa grasya kana, kanang maong tubo. Ug sa diha nga gisuluban ka sa Dios sa iyang pagkamatarong, kana nagpailang nga ikaw kalifikado na modawat sa iyang mga life support o mga panalangin. Kalifikado ka na. Anha man ihog sa Dios, ibubo sa Dios diha sa
unsa diha sa maong tubo, iyang ipadalhog, iyang ipaambog ngadto kanimo. O dili kay kanimo kundi ngadto sa pagkamatarong sa Dios nga gisulob diha nimo. Kasabot ka? Okay. Ato ihilagway, gisuluban ka sa pagkamatarong sa Dios. Murabag mikuhag tipik ang Dios sa iyang hingpit ng pagkamatarong ug iyang gisulob diha nimo. Sa pagsulob nimo niya na ay tubo sa grasya nga maunay kanang gamiton sa Dios sa pagdahili. Okay? It will come down. Okay? Anha mo dahili diya sa maong tubo sa grasya ang iyang life support, ang iyang mga panalangin. Ang appeal na to kining 10 problem-solving devices sa Dios. Appeal na to unsa mga grasya nga iyang sangkap ka na to. Anha diya mo dahili og mo ambog ka na, mo ambot ka na ngadto sa pagkamatarong sa Dios nga kadtong gisulob niya diha nimo. Ayop na sabtan nimo na. So, again, with that righteousness, you are qualified to receive life support and blessing. Ug mao kana ang grace pipeline. Ang logistical, lain pag yun, ang logistical grace wa ni does not exclude does not exclude carnal or reversionistic believers because they continue to possess the righteousness of God. Now, unsay but pasabot? Ang logistical grace wa ni magpili. Wa ni magpili, magkarnal ka ba o kanang spiritual kang magtotoo. Tungod kay kanang maong hingpit nga pagkamatarong, di naman ko na matangtang, permanente naman na may gisulob diyan nimong pagkamatarong sa Dios, dili imong pagkamatarong. Kasi, pagsulob sa Dios nimo niya ng hingpit nga pagkamatarong niya, namatarong ka. You see? You are unsa? You are giingon nga justified, namatarong. Okay? Apan, hinatag na sa Dios. Grasya kiampun. Kita nimo? Okay. What the righteousness of God accepts, okay? Nga mo dawat, the love of God and grace blesses. Mo panalangin. Niya pag yun. Ang Diyos magapadayon gyud sa kanang sangkap og logistical grace kanimo hangtod the very moment you are taken home. You see? Sugod niya to yung pagtuon nimo kang Kristo imong manluluwas, naluwas ka hangtod sa katapusan imong gininahawa ning kalibutan na. Ang logistical grace sa Dios magapadayon. Now, so, why should we worry when God supplies all that we need in life? Logistical grace is security, freedom from anxiety. See? Nakita ni mo unsa ka mahinungdanon gyud kana. Kaya ang matag magtotoo is being taken care of by grace. Pinaagis grasya. God mandates all believers never to fear for anything in life. Lucas 12:23, ayon na nakalimti. For life is more than food, and the body more than clothing. Labaw pa. Ang atong kinabuhi, labaw pa sa pagkaon. Ang atong lawas, physical, itong lawas, labaw pa sa unsa. Ibiste, isulob. You see? God provides believers sa logistics. Kinigong logistics, gikan mo kundi sa, this is a military kanang word. Kini ba mga atong mga sundalo, mga sakop sa puwersa sa
kanang nasod nga nasa service, kini sila kakinahanglang mga logistics. Ano sa maning appeal sa mga logistics? Ammunitions, mga weapons, unsa. Ang tanan niya nga mao naginganlan og logistics. Maupod ka magtotoo. Gisangkapan ka sa Dios sa iyang logistics. Kay kung imong susihon, tinuod magyud ka nga sundalo ni Kristo. So, ang mga sundalo lagi nanginahanglan og logistics, mao ni gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo, logistical grace. So kanang logistical gikan na sa pulo nga original, logistics. Okay? So, ang umalikon, God provides believers the logistics. He is faithful. Ang Diyos ang pasabot nini. He is faithful in providing believers both carnal and spiritual. As long as believers are alive, the grace of God takes care of them. Na. Samtag yun na pagayo. I hope nga mutuhob na sa imong alimpatakan, masilsil na. Samtang kitang mga magtotoo, buhi pa nining atong lawas, ang Dios, ang iyang grasya, maoy nagaatiman kanato. Logistical grace is always in operation. Nagalihok gina. Hangtod nga mobiya ang magtotoo gikan nining kalibutana. Ang espirituhanong pagkaon sa usa ka magtotoo mao lamang ang pulong sa Dios, Bible doctrine, for a believer's spiritual nourishment, kaligunan sa iyang kalag. Bible doctrine is the very mind of Christ. Masing nakalimot ka. 1 Corinthians 2:16. So, ang mando sa Dios lagi, nga patubuon kita pinagis pagtuon, pagtuo, kanang dawat niya na og humani mo tuuhi og dawata, then metabolize ka na si Espiritu Santo o ka na nahimo ng labaw pa sa imong kaibalo, kini nahimo ng kaalam, wisdom nga imo na magamit sa imong Kristohanong pagkinabuhi. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ayaw nakalimti katong atong giingon nga Operation BAM. Operation BAM, B-A-M. Ang B, baby believer. A, adolescent believer. Ug ang M, mature believer. Mao ni ang tulo ka mga ang sa o inunta spiritual growth level sa matag Kristohanon. So, ayon to kalimting bersikulo 24 ni atong gisgutan nga. Consider the ravens. Kaya kini mga ravens, mga langgam, they eat anything. For they neither sow nor reap. They have no storeroom nor barn, and yet God feeds them. How much more valuable you are than the birds. You see? Kaya kanang tuwa, nagapakaon ang Diyos sa mga langgam. Labaw pagkas langgam, oy. Okay? So mao nga ang logistical grace bahin kini sa unsa pagsangkap sa Dios, kadaghan kayong mga spiritual assets nga gihatag ang Dios kanato. Labihan daghana. O daghan kag kining nasipyat kun wa pa kagyud maka tugkad unsa ka faithful ang Dios sa pagsangkap kanato. He has always been faithful. He remains faithful. He has been faithful, will always be faithful. Di ka na mausap. Kay ang Diyos dili mausap. So, we have to study God's Word again so we can be in sync with God's timing.
Study all the doctrines, the doctrinal rationals. Study the protocol plan of God, etc., etc. Now, kaya usagod ka magtotoo nga negatibo, mo naging sa in English, a believer who is negative, recalcitrant, and has no time to study God's Word cannot be in sync with God's timing. Dili yun. That's a very important principle. Kaya ang usa ka magtotoo nga negatibo, sa pagtuon sa pulong sa Dios, wa gyud siya gingon sa nilo, has no clue. Wa gyud siya alamag. Wa gyud siya idea about spiritual life, etc., etc. So mo na, either ang imong kapilian, either you want to become a winner or a loser. Kaya katong mga winners, paminaw, katong mga winners, mga mananaog, kini sila mo in sync with God's timing. Sibo, tukma, nahiluna sa timing sa Dios. Mao na mga butan, good decision makers na sila. Apan ang mga losers, mga pildiro, wa sila pagkasibo, pagkahiluna, kanang tukma diyan sa timing sa Dios. Mo ni way buot. Gasabot ka. Ang tulan ni kumparar. Ang winners mga mao ni mga butan. Ang mga losers mga way buot. Kaya nga mga way buot, they are bad decision makers. You see? Sakit lagi ang pulong sa Diyos, no? Nabitan na si Branon 4:12. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Sa pa? Piercing, even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow. Tiyaw mo na? Kinauyukan mo, igo na. A critic of thoughts and intents of the heart. Binisaya. Ang pulong sa Diyos buhi o nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait sa espadang duhay sulab. Ug mudot ngadtos gitagbuan sa kalagong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Na sakit. Anong moingon ganing pulong sa Dios nga kadtong mga kanang mga magtutuo nga mga mananaog, winners, mga butan ni sila kay good decision makers, mga problem solvers ni sila. Apan ang mga losers, wa na pagkasibo sa timing sa Dios, mga way buot. Kay kini sila, they are unsa problem manufacturers, o they are bad decision makers. You see, mao ni ang atong gihisgutan kay kini appeal ni sa unsa sa 10 problem solving devices sa Dios. Okay? So kung buot ka, fellow believer, kung buot kang mahimong mananaog, okay? Dinhi pa. Nining kinabuhi, mahimo ka ng mananaog. Kaya ka na bugtian na raman na inigad doon mo eternidad. Sa timing sa Diyos nga kuhaon ka na, tanawa, timing. God has His own perfect timing. He has His perfect timing to take us home. Kaya hindi man tayo permanente ni kalibutan na. Lumalabay malanta ni kalibutan na. We are just transients. We are just unsa. Muraging biyahe lang ta dinhi. Ang atong tinuod nga puloy-anan tuwa didto sa eternidad. We are citizens of heaven, tagalangit na ta. Kitang mga magtotoo. Karnal ka ba o may spiritual ka ba? Ang imong puloy-anan, residence, hingpit, tuwag, iandam na sa Diyos ang imong house and lot, labaw pa. Tuwa nag-andam. Na kung ang imong kinabuhi ni kalibutan miserable, although you are saved, although you are a Christian, then tinuyuan na sa imong buot. Osta?
Imo man ang pagbuot nga mahimo kang pildiro. Mao bitaw ni sige na tunig hatag og emphasia gyud. Perfect ang plano sa Dios, perfect. Na kung buot kang masayod sa iyong perfect plan alang sa imong kinabuhi, tuni. Join us or join any congregation where the Bible is being taught accurately. Di man nila. Underline that word accurately. Kaya daghan man pong mga congregation nagtudlo apan di man accurate. Noon sa man yung paghibaw accurate o di, be? Ako kang pangutanon. Aha. Pinagi sa imong discernment. Sa itong discernment, ang imong kanang kalit nga pagkaila o pagkaalinggat. Mahibaw dahil ka, makaila dahil ka, makaalinggat dahil ka kinimini ni. Di ni ka maturan. Kuha ni magtudlos tinuod. So, ayaw pagdugay diha. Kaya basig ma-influensya po ka. Pangita na naaraban na pasalig sa Diyos nga kung ikaw tinuray mangita, imo yung makaplagan ang tinuod nga pagtudlo sa pulong sa Diyos. Unsang bersikulo? Jeremias 29:13. Jeremiah 29:13 says, "You will seek me and find me if you will seek for me with all your heart." Ang buti pasabot, if you truly seek me, tinuod gyud kang mangita kanako, kinasing-kasing nimo pagpangita kanako, imo gyud kong makaplagan. See? Ang buti pasabot niya na, ko ang Dios. Kaya ang pulong niya siya man. Sabot ka? His word and God, they are one and the same. See? Mao nang magtuon ka sa pulong sa Diyos, ikaw nagtuon sa Diyos. Bahin sa Diyos. Imo gitunag kinsa og unsa gyud ang Diyos. Nadaghan man karong panahon na nga, wa man lagi gana. Unsa man ang pagkaila sa Diyos. Ngayon lang sila gana lagi Diyos. You see? Mao bitaw na nagkaanam kadaghan ni mga atheista kaning way Diyos. Kinaluyan kini mga tao nga wa gyud Dios. Ang ilang kinabuhi murag parihar unsa. Wa gyud kahulugan. Why no purpose, no kanang meaning. O wa gyud. Muralag ingnon ta wa gyud meaning girl, wa gyud kahulugan ang kinabuhi. Mamata ka nya paggabi matuog na pod, kaon na pod, mo kana routine. Isi way meaning. Apan kung ikaw makailas ka maturan pinagi sa imong pagtuon niini, mailhan nimo unsa gyud ka nindot, unsa ka hingpit, perfect ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Aw bitaw ni kanunay pangutana, mo bitaw nga ginhawa pa karon diha. Buhi ka pang buhi. Gipabuhi ka pa. Kinsa may kapabuhi nimo? Ikaw? Hoy. Wala ba kay katakos mabuhi? Kini nga tong kinabuhi, paminaw. Labi na nimo nga dili magtotoo. Kini nga tong kinabuhi, mural ta gabitay o gamayng lanot. Sabot ka ba sa lanot? Mural gabitay gamayng lanot nga mahimo ng putlon anytime. According to God's perfect timing. Nananapod. So, tapos timing. You see? Ang Diyos, ang iyang timing perfect. Pag-ingon niya, mauna na. Wala kay ikasulti pa diya mo yung time sa. Mada, time sa. Ang iyang timing is perfect. Mauna nga karon nga buhi ka pa. Pahimusli. Buksi ang imong una-una. Have an open mind. Change your attitude towards God, towards the Lord Jesus Christ.
Ay ang imong pagtagad kang Ginoong Jesucristo murag taphaw lang. Kung labi na kung naa ka sa relihiyon. Okay. Na may paghisgot Ginoong Jesucristo diha. Okay. Pero wa man itudlo ang kamatuoran. Ang tao gud nga naa sa relihiyon, musud tagamay nini. Ang tao nga naa diha magpa kanang silong sa relihiyon, kinaluoyan gyud nga tao. Kay ngano? Unsa? Ngano? Tungod kay ang iyang gituuhan mini iyaha man ang Satanas. Kung gikan nas tao, kay ang tao manggoy gamiton ni Satanas. Kanibang mga relihiyon tinukod nas tao, pinaluyuhan ni Satanas. Nga ang relihiyon maga-awat-awat na sa Kristyanismo. Daghang mga relihiyon ginamit pagyud ang pangalan ni Ginoong Jesucristo. Daghan ang nabutahan gyud sa relihiyon. Ilang pagtuo nga mao kanay tinuod nga tinukod sa Dios. You see? Di na tinukod sa Dios o tinukod nas tao, pinuluyhan ni Satanas. Nga linglahon ang tao kay inawat-awat man na sa Kristyanismo lagi. Mini pseudo Christianity. Kadaghan ning kalibutan na may dagsang gini. Mao ni nga tahas. It is our burden ingon nga mga magtotoo. Mao bitoy mando sa Dios sa iyang pulong. Nga kita gikinahanglan nga mo function kita ingon nga mga ebanghelista. Unsa may ebanghelista? Ang ebanghelista, evangelist, siya ang kanang minister of the gospel. Ingnon tagi kanang lamdagan si Espiritu Santo. Siya gipili sa Dios nga mo'y mounsa, musangyaw, musabwag sa mayong balita sa kaluwasan, unsaos tao pagadto sa langit. Unsaon paglikay, managing luwas. Unsaon pagluwas sa tao, kay originalmente ang tao, padung ramugyud siya sa iyang destino nga mong linaw nga kalayo. Ang giingos kadaghan ang impyerno. Ang Dios dili buot nga madto sa impyerno ang tao. 2 Peter 3:9. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Saan na nimo? Matuis ba na nimo? Unya na pag 1 Timothy 2:4. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Abrihin na mong Biblia diha. Tunin na. Namaw na nga kung ka sa relihiyon, luoy ka. You're just blinded by Satan's wiles. Mao nga karon ang panahon sa kaluwasan. Tomorrow may be too late. Tiyan mo na, kunulahin ang tanan, di ka na makahimog desisyon. Karon ra ang panahon nga ikaw mo himog desisyon. Pagtuo lamang kang Kristo lamang ug ikaw magkatos langit. Maluwas. Na dili ako nagpasalig niya na ang Dios sa iyang pulong. Okay, it's a matter of choice. Ang Dios nagatahod sa imong kabubuton. Gamita ka na kay hinatag po na niya. Gamita. Either yes or no. Either you accept, you believe, or you reject. And you know the consequence. If you reject Christ as Lord and Savior, eternal condemnation to the lake of fire. But if you believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior, eternity in heaven with God. Pili. Dili ka makapili kung patay na ka. Buhi pa ka man. Karon ra nga mao'y higayon nga ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos,
Nagapasalamat kami kanimo sa imong mga pulong. Niining among pagtuon sa imong pulong through the YouTube ubos niining ministry. Panalangini kini kanunay o Dios nga imong gamiton sa pagsangyaw sa ayong balita sa kaluwasan, sa pagsabwag sa imong mga kamatuoran nga maulay magamit makuptan sa usa ka magtotoo o sa mga dili magtotoo nga sila karon unta makaamgo o malamdagan pinagi sa imong Espiritu Santo. Wala kami mahimo nini because it is your work of salvation. And so we thank you, Lord, for this opportunity of assimilating your truth nga kami unta balik dinhi sa samang higayon aron kami makapadayon sa among pagpakaon sa among mga kalag aron kini mutubo sumala sa imong mando sa 2 Peter 3:18. Kining tanan among gipasalamatan tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.